Wala direktang miingon si Vice President Sara Duterte kung modagan ba siya pagkapresidente. Sumala niya, hulaton na lang ang 2028 presidential elections. Ano yung report ni John D. Esteban? Inday, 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 Inday. Daw gikampanya na ni kanhi President Rodrigo Duterte ang iyang anak na si Vice President Sara Duterte nga mamahimong musunod nga presidente sa nasod atol sa Pasko pahalipay sa Taal sa Davao City. Basin baya tugot sa kalangitan o tugot sa Ginoo. Sunod na mo katulong tindog na mo rin ang inyong presidenta. Kahinumduman nga sukwahi kini sa daan ng pahayag sa amahang Duterte ni adtong November 8 nga iyahang gipaundang sa politika ang bise taliwala sa pagabatikos batok sa anak. Sa bahin ni VP Sara, dili pa man ko kandidato no, and I feel support ni former President Rodrigo Duterte, but siguro hulaton na lang siguro nato kanang naa na gyud ang contest na makita na nato kinsa na ang mga kandidato for the 2028 presidential elections. una nang giingon ni VP Sara nga ang iyahang amahan ang usa sa iyahang mga abogado sa giatubang nga impeachment complaints. Kumpiyansa ang bise nga wala siya gilapas nga balaod. Luyo ning ini nagpadayon matud pa siya sa pagpatuman sa mga programa o proyekto sa Office of the Vice President. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.